Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, sulod ni ining santos nga misa atong iapil sa atong mga pagampo ang mga igsuon atong nagmasakiton nga naa karon sa balay tambalanan ug naa sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Aron mahimo kitang takos og angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeo. Sa laing higayon, may usa ka inahan nga Hudiyo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidako. Ipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Ang inahan mao ang labing katingalahan kanilang tanan. Ug angay siya sa usa ka linain nga luna sa atong handumanan. Bisan nagtan-aw siya nga nagpakamatay ay iyang 7 ka anak sulod sa usa ka adlaw. Giantos niya kini sa dako nga kaiso tungod kay misalig siya sa Ginoo. Gidugtong niya ang pagbati sa usa ka babay ug ang kaisog sa usa ka lalaki ug misulti siya sa mga pulong sa pagdasig sa tagsas-tagsa niya ka mga anak, diha sa ilang kaugalingong sinultihan. Miingon siya, wala ako mahibalo, giunsa pagsugod ang inyong kinabuhi, dinhi sa akong tagawangkan. Dili ako mao ang naghatag kaninyong kinabuhi, o gininhawa, o nagpahimutang sa matagbahin sa inyong lawas. Ang Diyos, mao ang nagbuhat niini. Ang Diyos nga nagbuhat sa tanang kalibutan, ang kaliwat sa mga tao ug sa tanan nga ania. Siya maluluyon og hatagan kamo niyag pagbalik sa kinabuhi ug sa gininhawa tungod kay gihigugma ninyo ang iyang mga balaod
labaw kaysa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Nasiguro si Antioco, nagitiaw-tiawan siya sa inahan, busag gihimo niya kutob sa iyang mahimo, ang pagdani sa kamanghurang anak sa inahan, sa pagbiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iya siyang gisaaran, dili lamang paghimo sa bata nga dato, ug bantog, kundili sa pagbutang sa bata, sa usa ka luna sa otoridad, ug paghatag niya sa titulo sa pagkahigala sa hari. Apan ang bata wala magtagad kaniya. Busa si Antioco misulay sa pagbuyo sa inahan sa bata, aron sultihan siya nga luwason unta ang iyang kinabuhi. Ug human sa daghang pagdasig, miuyon ang inahan sa paghimo niini. Mitikubo siya ngadto sa iyang anak. Gilansisa niya ang pintas nga hari, pinagi sa pagpamulong sa iyang kaugalingong sinultian sa pag-ingon, "Anak ko, kaluy ako, hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa siyam ka bulan, ug gimatuto ko ikaw sulod sa 3 ka tuig. Gialimahan ko ikaw, ug nag-atiman ako sa tanan nimong mga kinahanglan, hangtod karong adlaw. Busa awhagon ko ikaw, anak ko, sa pagtan-aw sa langit ug sa yuta. Palandunga ang tanan nga imong nakita didto, ug matnguni nga ang Dios mao'y naghimo niining tanan gikan sa wala, maingon nga iyang gibuhat ang kaliwat sa mga tao. Ayaw kahadlok niining matadero. Ihatag ang imong kinabuhi sa maayong kabubuton ug matuura ang imong kaugalingon nga takos ikaw sa imong mga igsuon. Aron tungod sa kaluoy sa Dios, dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila didto sa pagkabanhaw." Sa wala pa siya makahuman pagsulti, ang bata miingon, "Hari Antioco, unsa may imong gihulat? Nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong sugton mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan. Gihunahuna nimo ang tanang matang sa mapintas nga mga butang nga imong pagabuhaton alang sa among katawhan, apan dili ikaw makalingkawas sa silot nga giandam sa Dios alang kanimo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, Ipakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia, Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo. Patalinghugi ang akong panaliya, dungga ang akong mga pangamuyo, nga gikan sa mga ngabil nga walay limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ang akong mga lakang malig-on diha sa imong mga agianan, ang akong mga tiil wala masayop. Tawgon ko ikaw, kay patalinghugan mo man ako, O Diyos. Ginoo, Ipaambong ang imong dunggan kanako, pamatia ang akong pulong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Makatarunganon nga musudong ako sa imong nawong. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Kinabuhi. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya misugilon sa Jesus ug usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghunahuna ang mga tawo nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari. Ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon o gihatagan niya ang tagsatag sa kanila og kwartang bulawan o giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasaligan siya sa iyang mga katigulungsod. Busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon. Dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. O gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, Senyor, nakaginansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Senyor, nakaginansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Senyor, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan, gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya miingon siya niadtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya o gihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Miingon sila kaniya, apan Senyor, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan. Apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang dyutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi ug pamatya sa akong atubangan. Sa Jesus misulti niini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ato sang pakpaka ng Ginoo. Senyor, ania ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayud kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Kung nagpatalinghog ta mga igsuon sa taas kaayo nga Ebanghelyo karon, atong madungog ang ikatulo nga piniyalan nga iyang giuli ang kwarta sa iyang agalon tungod kay nahadlok siya niini. Mga igsuon, gibalik sa ikatulong piniyalan ang kwarta sa iyang amo nga walay tubo. Nganuman, tungod kay nahadlok siya. That's the whole point, no? Tungod kay nahadlok siya, gumikan sa iyang tumang kahadlok, iyang gibalik ngadto sa iyang amo. Kay basta gani tao nga walay effort, tao nga walay initiative, walay paningkamot, dili gayod mo asenso. Mo ni ang klarong pagkaistorya. Taong di ka mao maningkamot, tao nga walay effort, tao nga walay initiative,
di gyud mo asenso sa kinabuhi. Mga igsoon, duha ka butang ang akong ipaambit kaninyo karong udtuha. Una, ang kahadlok makamatay. Akong balikon, ang kahadlok makamatay. Ang problema nato, dili tungod kay dili ta kamao or wala tay abilidad, no? No dili tungod kay di ta kamao or wa tay abilidad. Ang problema nato tungod kay mahadlok tag muna, mahadlok ta mo risgo, mahadlok ta nga masakitan. Mao man ni ang tawhanon nato, no? Di ta ganahan tungod kay mahadlok ta mo risgo, mahadlok ta nga masakitan. Mahadlok ta nga mubiya sa atong toxic nga relasyon kay basin dili na ta makakita og lain. Mahadlok ta mo take og initiative kay basin unyag sawayon ta sa laing tao. Mahadlok ta mag-utro sa atong kaugalingon tungod kay komportable na ta sa atong maot nga kinaiya. Mahadlok ta mo level up, no? Naanad na ta nga muingon, sakto na ni, no? Sakto na ni. Ang uban, mahadlok mo barog sa kamatuuran, bisan og kapilan na gidaog-daog. Paitoy-itoy lang gihapon, hangtod karon. Mga igsoon, ang kwarta nga gipiyal sa iyang amo, wa mawala, gani iyang gitaguan og iyang giputos og panyo. Pero kung ato siyang tanawon mga igsoon, kung atong tanawon ang ikatulong piniyalan, wa gyud in taon siya mutubo sa iyang pagkatao. Wa siya mutubo. Busa kita usab, no? Kita usab tungod kay wa man mutubo tong tawhana, basin baya og kita usab, wa usab kita mutubo, no? Dili usab kita mutubo. Magpabili na lang kita sa unsaray naa. Kana bang mo settle na lang ta sa unsay naa? Kanang makontento na lang ta sa unsay naa. Mao bitaw nga dili ta mo asenso sa atong pagkatao. Ikaduha, daghang mga tao karon ang nagpabiling pobre dili tungod kay tapuan sila. Akong balikon na, daghang mga tao karon ang nagpabilin diha sa kapobrehon o nagpabiling pobre dili tungod kay tapuan sila, kundi dili lang gyud sila musuway, dili lang gyud sila maningkamot, no? Di maningkamot kana bitong muingon tag okay na ko ani, okay na ko ani, di na ko maningkamot. Mga igsoon, piskay nga panghinaminan usab nato ang uban, no? Piskay nga atong panghinaminan ang uban. Kadto mga tawo nga bisan og nahadlok, bisan og masakitan, bisan og walay kasiguraduan ang tanan, pero ning risgo gihapon, ning suway gihapon, na ning kamot lang gihapon. Piskay unta og kani atong panghinaminan. Katubang mga tao nga di ka mao maning kamot, katubang mga tao nga mo settle na lang sa unsay naa, katubang mga tao nga walay sense of paningkamot sa ilang kaugalingon, maong dili mo tubo, dili mo asenso. Piskay nga ato ni silang panaminan. Tao nga bisag masakitan, tao nga bahalag unsay mahitabo, pero morisgo gihapon sila, no? Yes. Some failed many times. Ang uban mutuo gyud ang luha, no? Mutuo gyud ang luha, but they stood up again. Wala mihunong sa pagpaningkamot. They learned, they grew, they improved, no? Ug karon sila malipayon, no? Katong mga tao nga naningkamot, tan-awas sila, malipayon kaayo. Pero ang uban pirti pagkatapuan, no? Ang uban pirti pagkatapuan, muingon pag bahala na basta mabuhi. Tanawa, bahala na basta mabuhi. Walay sense of paningkamot. Sige rag paabot og tabang, sige rag salig, sige rag asa sa tanan, iasa sa ginikanan ang tanan, no? Busa kung ato silang tanawon karon, pirti pagkaluoy, tapuan man kaayo, di mo asinso. Maayo pa ang uban, no? Maayo pa ang uban. Bisan og pobre, bisan og naputos sa kawadon, pero padayon lang gihapon nga naningkamot. Ang uban bahalag maintan, makapanindalag silhig. Bahalag mauwanan, bahalag maintan, makapanindalag kandila, makapanindalag utanon. Tungod kay naningkamot sila silang kaugalingon,
Pero nagiuban, wa gyud in taon, perti pagkaluoy, tapuan sa nga tanan. No? Perti pagkatapuan. No? Why effort? Why initiative? Mao bitaw nga miingon si Jesus diha sa Ebanghelyo, kung naminaw ta mga igsoon, ang tanan nga adunay iya dugangan. Apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang diyutay nga anaa kaniya, kuhaon pagayod. See? Ang taong tapuan, kuhaan pa hinuon. Pero ang taong maningkamot, ang taong murisgo, punan pas Ginoo. Ang taong tapuan, why grasya nga moabot? No? Itapuan man kaayo. Tanawan ng uban. Kanang tapuan, wagi grasya in town, musamot pa hinuon. I hope dili ta ingon ni ana. No? I hope nga ang grasya sa Ginoo midagayday diha sa atong pagkatao tungod sa atong mga pagpaningkamot. Pero ang taong way paningkamot, taong way initiative, kuhaan pagayod in town. Mga igsoon, kitang tanan gipahinumduman karon ni Jesus. Ayaw ninyo ilubong ang inyong mga gasa sa talento. Ayaw ninyo ilubong inyong mga pangandoy. Ayaw ninyo ilubong inyong abilidad. Ayaw ninyo ilubong inyong kapasidad nga maningkamot. No? Take risk. No? Take risk bisan og dili klaro ang ugma. Lihok og ayaw pagtinapuan. Kay ang grasya sa Ginoo kanunay nga nagpaabot kanato. Sa katapusan mga igsoon, hinaot paunta nga dili kita mahisama niha ng ikatulong nga piniyalan. Ihatag unta nato kanunay sa Ginoo kining atong mga pagpaningkamot ug pagsakripisyo. Lord, yes, I failed many times. I failed sometimes, but I tried. I took risk. I gave my best bisan pa man nga hapit na kumawad-i og paglaom. Pero tungod sa imong inspirasyon, nakabot nako ang ako mga pangandoy sa kinabuhi. Amen? Amen. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nganha sa kinabuhing tunhay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, kahitasan. Ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana sa kaitaas. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana,
uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya biha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, Inunuwa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaimo man ang ginharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait maanaa kaninyo.
Mga igsuon mo kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo. Akto sa espirituanong pagpangalawat. Akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw na sa labing balang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat, diya sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing, sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw samag aniya kauban kanako, ug hingpit kong giusa nga akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ora pro nobis sancta di genitrix. Oremus. Omnipotens impeterni Deus, qui gloriose Virgines Matris Mariae corposita nimam, Odinium Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamor, eos pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua leveremur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa atong pasalamatan og daygon ng Ginoo nga niya ta dinhi karon nakasimba og nakaalagad kaniya atong pakpakan ng Ginoo. Human sa katapusang panalangin, akong hangyoon tong mga nag-birthday karon ug nagsaulog usab sa kasumaran sa ilang kaminyoon. Ingon man ang tanang mga bata nga ni adinhi, duol mo sa tubangan kay blisingan mo ni Father. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug ugma ni Kristo.